Nya, tat. Nya, tat. Baba. Ano? Be, Oo, saman. sana po ko istorya no, be. Istorya? Ako istorya na po ni Kajin magat. Magtabi ta part sa Tagalog. Tagalog? Oh, mag-Tagalog version na po ni Kajin. Magtabi na po ni part sa Tagalog ni Kajin. Tagalog na san? Oh, mag-Tagalog na po ni. Hala. Oh, pananglitan halimbawa. Halimbawa. Kanang parang umuulan yata ah. Mana? Oh, kasi Bisaya na. Hala, nakuha lagi. Ah, Kanang nag-uwan, mayroon kag nag-uwan lagi, kanang nag-uwan lagi, kanang nag-uwan na siya. Mana ko ba? Parang umuulan yata, parang uulan yata. Ano ba? Ang Tagalog na, ang Bisaya na, murag kauwan nun lagi, ano ba? ito ko lagi ko. Murag kauwan nun lagi. Naglibog Yan yun. lagi ko. Kanang, ante. Ligas. Yan yun, kanang kwan. Napakaraming mga tanim dito. Kana. Hala, katagal sa tinanom. Ah, napakaraming mga tanim dito. Daghang mga tinanom. Mao na si Tagalog na. Bisaya, oy. Bisaya. Wala man. Ay, abog. Abog. Yan yun. Anong pangalan niya? Usay mo pangalan? Parang babaeng pangalan mo. Basta nung pangalan, babae ko ro. Bansay kes ni Kadyan Magyan. Basta gagawin kasabot anaga. Parang may ibo. May ibon lumilipad. Hala, nailanggam nilupad. Grabe ka bansay kes ni Kadyan Magyan. Mayroong motor na dumadaan. Hala, ni motor ni Dag, ni Kuan Andar. Ay motor ni Andar. Nay motor ni Agi. Ay, Dag. Parang may bunga na yata. Hala, nalagi bunga. Umuulan na yata. Hala, ni ulan na noon. Uwa na yun. Ako ko sa lamit. Sige. Be, mayroon ako itatanong sa'yo. Ano? Marunong ka bang magtagalog? Oo, Marunong nang magtagaligs ni Kajin Magat? marunong ako. Nya, sasagutin mo. Nya, tat. Nya, tat. Baba. Ano? Hala. Saan siya? Saan to siya mananap pa? Ako sa lab. Saan to siya mananap dada?